gani pagka. Arong duha ba na nang. What's up mga kabay? Welcome. Papay viewers. Napagani pa po. Uy, Cellphone na. kasi mo nang lag jacket inja ba? Sama ni na pagkuan. Sabi nila na. Tara. Ay, kati sa sila. Mag-chat lagi ko. Nanginan sila mag-live ka. No, lagi ngit ah mana dapit. Di kuan. Makita Kana. na kana. Cellphone di undo. Dapit eh. Mana ba? Kana. Yasyo. Adi ayo makita oy. Comment sa ning kuan. Tanaw na mo. Yes. 1 million views. Welcome mga kabay, welcome. Tusok-tusok batang junjunan. Takda namin junjun. Grabe talaga ka, John. Nawa, lagi. Sayangam, itong viewers na tanawa man. Ang Aman. exit ko. Ha? Ang exit ko, di na naman. Ikaw naman. Sudla, arong duhan ikon. Asa kay mag-chat ko. Dang tabang baharap. Itong props dari. Salipda na. Wala mo siya. Sila na dito. Ang pangging na. Sabi Tagalog sa ila ha, sa kanila. Nang hina na. Having trouble connecting plastic internet. Ayun na. Having trouble ko na. Dahil yung commercial application example. Kanya man ka. Ang reviews food. Ganun naman. Dami problema. Magtambayanan. Kasi hindi ka lang. Hindi naman. Sambol kay wa mo duty siguro. Doong bato. Wait, ay Tagalog. Walang magawa. Sidgar, tati. Yo. Ha? Dulo ko to niya. Asid Sir, na lang. now ko balikan sa inyo. Ano na? Oy, ngit. Dinis Vlog, welcome sa among kuan. Kabuang karong gabi ko na. Welcome nimo Dinis. Kasi Dinis. Dinis Vlog. Ngit man. Ngit na gitudo na mo. Na Ngit. classmate kay kuan. Aw mo na classmate. Shout out nimo Dinis. Gitudo na mo kay aron makita ka mong kagwapo ba. Ni tusok na kanina. Dinis? Ha? Vlog. Ha? Oo. Ako man na diag tusok.
Gituslok na na. May headset pa. Naman ito. Headset. Kunik lagi arang kuan. Dinis ilapag daw imo kuan. Ay lang alang kay kuan. Patay views. Oh, niya na lang ang nanami mabot nag 4 million views. Gwapa ra ba ni si Dinis oh, sexy kay profile. Siksi daan pa na sa una, siksi na. Buang. Sexy bitaw. Gwapa kayo. Hindi matabang. Pakita, kailan ka ni Dinis? Ay, ito, mama na, libungan siguro ka. Kuan ko nagpulbos kog isa ka sako. Ay, sid na ba? Magkuhan sa kuan. Nang yes, invite na. X man good na sige. Ay, sana all na X. Grabe ka. Supportive kayong X. Siyempre, ganyan talaga. Supportive kayong X. X man good na sige. X man good na sige pag third year. Pag fourth year. Wala na may makita. Gimingaw bitaw ko nila pagkuhan. Dinis. Mo ba ni si Kuan? Ni tama ko na si Junjun na yung Kuan. Si Dinis mo ba ni katong na si pag third year, pag fourth year. Ayuban apelyido? Mana? Hinautan. Hinautan. Boom. Pilay. Kuan mo Dinis. Sige na. Balay. Wala na maglihit. Pilay na balay ni mo Dinis. Supportive bro din na siya. Supportive ka kayo si mga ex ha. Sid baka ron na yung music na mo. Kuan ko. Nga man ka. Link mo na ni mong Alig yung ano na kayo pa na. Ayay ka Dinis. Nag-unsa ka diha Dinis. Pakitel ko no gugaunsa ka diha. Ano. Remove. Ano ba ito nakalimot? Ano naman din kasi? Matigas ba yan? Dili ko tig vlog, tig tusok ako sa mga pula no vlogger. Sir, sana all. Ay, John Chris Entertainment. Sayang ang channel eh. Uy, John Chris! So, everything ko no. John Chris. Ko na to kay palis pa dire. Init kaya dire palis. Bagong gising din si Dinis. Giko na siya. Hahaha. John Chris, dahil mo dapat sa nila ni. Masad ka, John Chris? Ila Chris, may dapat. Kahit kusog yung signal, Saka sa John Chris. Di amis ko an tawid. John Chris. Bapa ganing taga Alicia, no? Example si Dinis. Guwapo bitaw na. Gwapa ko no ka. Insik pa din nagmata. Hilig kag tusok Dinis sa kay tigtusok ra man ka. Guys, ka. Hello, Dinis. John Chris. Hello, Pakyut. Dinis by Isa ni si Pakyut. John Chris Entertainment. Click from studio add to stream.
Isa ni si pa-cute siya. Na. Galod pa, galod. Oy, grabe, welcome. Ay, welcome. John Chris TV. Cute kayo. John Chris Entertainment. Pastilan. This of because an unstable internet connection patay na eh. If you're on Wi-Fi, nyaya signal. Sayang ko na. Nagsisataga ko. Having trouble connecting. Tayo. Ay kuya, ikaw din na. Uy, asa diga? Cute. Ha? Asa karon? Nakos iyahang heart. Asa ka? Hina kay signal na mo eh. Lagi magwawa. Ano man eh? Hello, Denise. Tulpo. Di ako sa kabihas ng Asyano. Kumusta naman mo? Kumusta na kaday, Denise? Grabe profile ni Jenis arang siksi ha. Ugun sa Sabi ko kita kasi doon ko sa profile entertainment mo, pastilan. ah. Thank you very much. Accept ko no. I-accept ko na 5 Wildren. Ano to? Yak pa accept. Asa man day mo? Asa mo wa mo mga signal? Na si Ate Jeanette. Oh, hi. Hi sa tanan. Hello everything. Ay, hina. Asa ba day mo? Anong hinay mo yung signal? Oo. Yep. Hoy, asa mo mga sano? Oo, may mga signal. Saan man nata? Asa ba day kaya? Ko ba day ka sa ato ah? Ha? Hina ba signal sa Wa man sila. Bohol? Ano natin dito? Asa ligada? Wa ba day ka sa Tagbilaran? Wow. Aron. Asa ko na mo rayan, wa ba ko na masagbilaran. Wa man saan man hinaya man. Si Denise sa show masud pod. Ay. Ang signal ara hinaya man. Ha man mo? Damis moto in taon dapit ila Chris. No, di ko Ah. kagalis siya. Wa di ka sa Tagbilaran. Diya lagi ga vlog may ganiha lagi. Wow, sana all wa mo nangingon. Di ka nang mo ka nang na ako gi-post bila sa among page na kuan. Lagi Picture, katong dram- kuan. akang gitag biya. Wa man mo pa-appeal. Uy, mag-live gani mo. Yak. Mag-live gani mo ka lang Ikaw, nakakunik og wifi. to read this TV. Oh, lagi. Nya kay
Amo lang isuwayan na rin, baka sayang mo pod. Magkuhan mo wifi kay baka og wa pa mi nang naka dinhi sa imong LS gani hara ka nawa. Nagwawag mo signal. Hinay, may signal na rin eh. Hindi pa ning kadlawon siguro. Saka siya ba? Di lagi pwede bisag mag-data mo. Maglisod lagi basta data. Mag-live gi kadto katong adto ka sa Tagbilaran gito ay wifi dito. Nag-live do ko gabi eh. Amo ka mo kuan. Ano man tingong live nga ka pila ra to ka minuto nawa makapalit. Di isa oras to kape na eh. Naen mo to kay nakuan. Katugo na. Kabantay. Masyong Toridas TV at Toridis di ay. Dinis saka sa lobby aron na signal. Luya. Asa rabas pa cute ay. Chris Jun. Nawala si Chris Jun. Saka siya. Uy mag-live gani mo kanang naastar nga signal kanang naay di ngit-ngit. Nga, Saka. basta ka sa gila upat mo kabuk. Apat budeng mo ano man. Duha na kami ng ate dari. Nawa si Pakyut. Ay. Patus lok be. Saka daw lobisyo kay aron makasignal. Nges dinis. Toridis TV, kisa na siya. Toridis TV. Toridis TV. Okay, ko ano kay Masyong. Namoy daghan wa gipang kuan moderator. Kanang wa pa makablo ang mga ngani mo ang moderator. Yun lagi makuan. Wag yung signal yak. Ano kasi Toridis TV ang 18 by pin. Put user in time. Ano naman eh. Kamay na lang kuwang ninjo. Sud mo slide ni Kuya Junjun Kalingaw. Asa na. Too slow. Too slow ka. Yak. Uyak. Ah. Sunod gani mag-live mo at tumutos Tagbilaran ang tarang inyong signal. Oh, signal po na rin. Gabi eh. Kuan ako mo tambay ra ko ha kay nakoy tawagan. Na diha ko. Oh, sige, salamat. Diha ra itambay niya. Ari mo pag live sa merkado. Mga na bagong channel yun. Live daw sa merkado. Sure. Makusog rin yung signal.
Kusog rin yung signal karon ta taod. Pabuta lang ninyo, di na lang yung lag. Saka sa Dinis, saka. Tanos. Kaya mo tanaw yung mga ex. Saka sa. Yung jangan libot. Di bisa kita ano, Kinsa may ex ni Jess? si kana si Kuan, Glenn. Ako gigamon may napun. Dinis, saka sa saka. Di ko mawa ko work na pud. Ha? Work na pud ko taod. Nay gusto mo tan-aw nimo? Si Kuan, Glenn, mong ex. Nga naman. Saka ba? Hala, yan. Ay na, ikaw are. Ay, ikaw. Jun Chris. Ikaw are kay si ikaw magdag signal. Dala ang signal padung diri sa mua. Ngano man. Gisignalan mong kulikan doon. Ay. Gisignalan ka. Kaluya yung taon. Kinsa na pinaas kaya kay ha? Hoy, John Chris. Kinsa na kaya kay? Sud balik ka. Dengar mo niya. Agoy. Kaila ko ana ba imong gipasignalan atong kaya kay Agoy. John Chris. Kaila ko ana ba imong gipasignalan atong kaya kay Chris. Kaila ko ana ba gipasignalan atong Hoy, shout out di ay sa 5 million viewers na mo. Anta managhan mo. Shout out day ko ni Jin Osaka. Present nako. Salamat sa imong pagtan-aw, Inday. Lagi mo mga kauban diha, ing na in town pod. Na ako'y house dito nga ako gibinyo kanunay. Sana all na house bisag asa. Hello mga kabay. Agamang live karon tama ni alas Taman malubat. taman malubat ang cellphone og ang naggunit sa cellphone. Oy, 800 viewers na may. Daghang salamat ninyo. Shout out day ko ni Jinin Akaso. Nakasulod na gid mo. Ang isa yung tao ng mga kauban pasudla. Dini sa RH. Sayaw sa mo. Ngit-ngit man, di may makita yung nagsayaw nimo. Nimo pa dyan.
Dinisa siya gyapon na. Mm. Nag-account ni si Dinisa eh. Kanta sa Kabay Green arong ganahan mi. Kanta daw. Kanang kuan. Ako'y iyo, ug ika'y ija gihapon. Ngano man? Nindot kayo dire. John Chris gayang buwan ha. At bang kayo namo? Nag-heart ang buwan. Buwanan man deron. Panganta mo kabay. Dahil ni Binansya kaso. Uy, supportive mama. 9 viewers na. Hindi man pwede manganta kaya masuko man si Lolo. Masiar man me. Paila-ila sa mga kabay. Wag yapon makaila na mga kabay. Ano ni kan? Kinsa tong gusto mapatuslok la, ilapag na inyong kuan diha. Ilapag na inyong YT channel. Link lang, link. Terus lo kayo subscribe. Pa signal mo kabay. Kay lag mo. Makusog ra lagi nero natad. Samot nagmudong si John Chris dire kay siya ang magda sa signal. Gigi muna. Uy. John Chris. 7 viewers ito ta. Gani na 9 gani. Kaya taman ko niyan. Asa mo dapit kabay dahil taon mi sa moto. Pa-signal. Kay ubre kayo ang Alicia. Bahog liki. Ang kampura day. Bahog liki. Oy, bahog liki. Char ko no. Char. Bahog liki, char. Ding Quadra Tamsak Dan host. Salamat Tamsa Ding Quadra. Tamsa ko na. Tamsak Dan. Dani. Mangbal mga kabay, mga ayo kog advice okay ra. Oh sige, okay ra. Unsa may imong pangayon advice namo? 10 shout out 10 million viewers. Salamat kaninyo. Unsa may angay namong unsa may imong pangayoong advice namo? Mangbal. Kadaghan may profile picture. Kadaghan may profile picture. Kasi tambal sa panuhot. Si Ding Quadra. Haha, kadaghan way profile picture oh. Sagdi lang sa kay kanang way profile picture. Wow na silang dagway. Mga kuha na supporters na. Pangbasaha ba? Ang say tambal sa panuhot. Sa daw tambal sa panuhot. Pangbasaha ba? Pa-jacket Ding Quadra TV. Sama ni. Yung naka-jacket kay iwan mo tayo sa cellphone. Kani ako. Ilagay na. At lang Ding Quadra TV, jakitan ka karon.
Lotot. Tambal sa panuhot. Iligo ra na sa kuan. Suba. Jakitin na sa ate ding. Active baya kayo na. Oh, ata naman ata ng jakitan. Bigyan ng jacket yan. May kasabang mobile phone. Sa mo ni jacket so. Ilagin daw itong account Mo na. out ko. Out ka. Tanawa na. What sa Ding Quadra TV. Login pa ka mong account sa isa ka mobile phone. Phone. Panga. Di basa. Nga niya. Mangbal panga. Ayan. Bida na. Kasi na. Ako sa kulay lang nito. Asa mo ito na ako na live? Linis vlog with dancer na Steam Sangkikoy pero may daog sa competition. Si Ding Quadra dancer na ngit-ngit lagi. Sinsya na kay burnout mo dire ngit-ngit. Linis na si Kuan. Saha Dinis Quadra o Ding Quadra. Para sila. Add to moderator. I-add mo siya. Hindi, ina kumana. Ipin mo siya. Mana Ding Quadra. Jakita na ka. Kita nagihukasan kag balik. Salamat ninyo, may jacket na. Di na gikatugnawan na kana na jacket. Kabay sa inyo kauban. Diaman dire si Kabay Miguel busy sa pagkuan. Edit sa among upcoming video na i-upload sa YouTube. Tanginin dyan mga Sa among kabay. channel. Lingaw kayo mga kabay, mamuot gud mo. Ug di mo mamuot. Wa may apil. Mukatawa mo, og di mo mamuot. Palit. Yung light. Palit yung light. Og na may ringlet, di na dun mingit-ngit. Baka naman. Hahaha. Ringlet, tay kuwang na mo. Ding Quadra. Ding Quadra ha, abangan. Sige, abangi. Mamuot gid ka, mawa din na imong problema, karijot. Karidyo trapad. Karijot, kay, kuha na naman, panandali ang kalipay. Grabe ka mong ringlet, cellphone. Luya na mo. Lamdag na naog. Musaka na ning ringlet na mo dako kayo gikas langit. Lamdag na kayo dire. Buwanan mo ko dire mga kabay. Pwede ipakita ang buwan. O, pansa kadako ang buwan. Mula sa Janggugma. Labihang dako ah. Wow! Nanuman. Inom tubig kay uhaw. Pa-shout out. Ball bands mo. Buhol vibes. Vibes. Uy, pa-shout. Buhol vibes. Shout out nimo from Junjun's TV. Oh, daghan gabog kuan. Welcome sa among live. LS. Buhol vibes.
Si Ding, basahan ang comment kay arong Asa mo? ya putangin nga nila. Grabe ring light ay. Sa magaw kayo. Gina B, good eve. Wow, welcome Gina B. Lamig pa itong nai. Itong ispat itong dako no. Goal vibes, nakadikit na ko ni mo idol. Salamat idol. Kita kaya. Tamsak na po. Salamat Gina B. Oy, daghang salamat sa among kuan, 10 million viewers. Sabi tayo. Parang doon ba? Nagturo na kasakan kay ikapigpin ko min. Iyad mo Sa ang dito. 15. Ano si tamsak ng symbol ba? Abol ba? Taka na ni. Iyad mo dito. Tapos ipin. Narito ano pin na din ay. Ano na may gipin bot? Isa rin na pino. Replace lang daw. Kaya humanag ng iya ha. Asa man ni? Regards kung kabayrayan. Oy, regards. Ano dit ka man so. Shout out nimo. Agamping perme. You know how much I love you. Kasi gayon ko. Muras buwan. Lamdag kayo. Nga na ang gugma nimo. Lamdag. Ano man? Asa mo pita nga no, gapangit-ngit man mo. Gapangit-ngit. Tintahan medyo nabi kay mahadlok may makita namong naong. Taga asa mo idol, taga Alicia rame, taga Aring Kampo. Hello mga katusok. Dinis E. Gino Saka, kanta sa Kabay Glen ba? Kanta sa daw. Bohol vibes, taga Alicia. Salamat sa pagsulod mga katusok. Supportive jud ni kayo si John Chris ug yang mga katusok. Hagdanan. Wait. Ini gida. Bisa ka kuan. Ito yan. Wa. Ligid pa din. Sakto na to dong. Okay na to. Natura. Kita mo. Oh, makita naman. Nana, ari mo sunod pag live sa Tagbi, barong ko sug signal. Oh, nagmakakuan mo dong media live eh. Gino Saka. Salamat. Ding Quadra TV, tagahang na ako ha, nakita namin ni host Junjun. Dinis pagdala. John Chris, wa mo na kailan na mga katusok. Oh, di na yung mailan kay bago na niyang kuan. YTC. John Chris Entertainment. Wa pa na sila video kay gaplano pa sila gan sa ilang content nila. Ginabi support from here from Tusok Sangki ko. Dinis Vlog pagdala mo Petromac next time around Landag. Grabe Petromac dad. Add to stream. Oy. Hindi alam lang kapoy gani. Naglobat ko. Nalubat bantog kaya ka nawa ka. Gikapoy ko kay nagpa-signal ko dito. Talaol di pasignalan. Salamat ka to sa salamat sa pagsulod sa live Oy. dani no. Shout out. Hello Sir John. Bulanong bugoy, mayong gabi ni Ano. Mayong gabi ito nimo, bulanong bugoy. Wa sila kailan ako kay Sir John Chris.
Sig dali-dali ko uli kay naglubat ko. Ngayon, wa mo ka mo diretso dire dito na mo di ka kayakay. Kay bao dai ko, ug namo diha kay bao pa ko mana ko. Di na po ko katahas mo uli. Dis aman. Ihatod ka ni Chris. Nang tawag ko. Nag-vlog bang ganyan? Vlog ba mo? Siglain nga vlog. Tagpong jacket. Vlog. Oy, Ginabi, Vlog. Jacket ron. Ikaw na. Pagtagayan na sila jacket. Okay, kay pang Ay, tugnaw. Jacket yan. Oy, anos ay birthday dahil ni mo Bohol vibes. Unsay ikaw dahil na Sir John, si John Chris. Yes, I am. Sana all. Hello, Sir John. Hello, mga kastusok. Daghang salamat sa pag-anhe. Yehey. Salamat sa pagbisita. Support. Yehey. March 7. Wow. Ala na kadungan nimo Bohol vibes. Oy, tingog mo. Naminaw ko nimo Sir Jun. Sir Jun. Ngano mo Hello, ka Sir Sir Jun? Ryan. Ano, ana ka inspired na ba karon? Ding Quadra TV. Haha, kay balo ko kinsa na birthday March 7. Kinsa Oy. man? Halakin sa man. Dinis, saka ba kaya rin makakita ang ex? Ngano man ka? Sana all inspired. inspired. Inspired, manggod? Inspired sa idol. Nag-inspired. Ay! Isang oras lang, inspired na. Ano man? Ako na po na ni. Quadra TV. Baba ng Okay, kung mawa na po mo. Quadra TV. Ay, panghatagin na sila Oy, jacket. si Ding Cobra TV naglapag sa iyang bahay. Tusukan ninyo mga Hala, tusok mga kaabay. dongan may birthday ni Idol. Mga si Ding Quadra. Hala, Ika na po dahil. na-expired na ito. Dongan ko na sila birthday sa isang idol. Salamat. Dahil kuan padungan. Isa ka isang idol na ni isang kadungan birthday. Sana all. Dogay. Raka na ho gitusok at tiding nabugha na. Nabugha na kuno ka atiding. Sana all may pabugha. Oy, Ding. Asa maron? Si Ate Wala si Ding Quadra TV. Pang jacket mo kay kan arong makatusok may atong mga kamimbro sa atong Sangkikoy. Wailain idol kundi sa Idol John TV. Hala do. Kagilo. Pag 7 day. Ano mga signal mo? Birthday dahil John TV rong kuan March 7. Hala no. Pwede siguro sa pagod. Hindi pwede. Aduh, ibabaw ito. Nagkatawa si Ding Quadra. Oh yes, mga katusok, daghang salamat sa kuano, Hala, birthday po sa ahong Pisot March 7. Hala! Sana all may mga kadungan og birthday ni Junjun TV. Sana all daghan sila. Happy birthday sa mga mag-birthday. Advance happy birthday sa mga nag-birthday karong
Mag-birthday ka ng March 7. Hindi ko Brian. Maminaw ko ni mo Sir June. Sana Oy, all my naglapa online. si Ball Vibes. Palihog kog tusok ninyo mga katusok mga kabay. Sige, paglapag mo ng kuan. Panglapag lang yung mga bay kaya mga lapag-lapagan na. Isa-isa ra. Patusok please sa may Maloy. Dara ba di Ah, letter? ano? Da galing mig motor eh. Letter T ari. Sana all lingan ha ko. Dong pa ka kay da si Chris. Oh, ano? Ipin ba ito ibabaw? Ora, ipin. Isa man. Basta akong pisot na aman team pisot sang kikoy. Sa episode na sa Sangki ko ay Suted din si Dinto ay. Team pisot. Hello, may kami live shout out. Anong bugoy? O John. Alas 10 ka magiles? Oh yes. Kadyo pa. Adyo pa. Napay ko. Daghan mong tao diha. Ha? Kami ni Juan. Daghan tao. Kabay Miguel. Kabay Glenn. Kaming tulore. Wa may ti diha ti. Di lagi? Grabe no. Big. Oy, kanang Big. dilitan ng kuan dilitan ng kang kuan kay bawal na. Asa? Kanang kabinansya akaso isahang kuan bawal nang ingana. Papalo mo ni lolo. Black. Kana. Remove. I-delete ng kuan. I-delete ng kuan. Pasakpan mo na ng lolo kuan. Ti is tagay. Ti is tagay, yes. Ato i-block. Adi black. I-remove ra. Ato i-block. Wait. Kada kong bawal ato idols. Oh yes. So big bawal. Pangapalo mo, latoson mo. 5 minutes na yung gi-block. Uang Ano ni Digimon dito. Ibu si Digimon din. Digimon. Kada kung bawal ako idol. Kada Sige, pagkuhan mo, paglapagan ng balay lang, paglapagan. Ano man. Naya si Lalis signal. pa more. Ma'am Ding, wala naman ka nagkuhan, LS. Tapos? Pato ko ilas, kuhan ugma. Pato ko ilas, Dodong TV ugma. Kasi mo uban. Lalis pa more. Hindi na ako kalapag lagi. Gano man, di naman kalapag. Nilapag naman sa ganina siguro. Busy ko man. Busy di ay. Okay, ma'am di sa kalapag. Busy ko man. Ang di ka kalapag. Ang jacket, gisi, ambot ngano. Ngano magigisi, mag-imog jacket. Ding.
Alas 10 lang tataman siya kaya mag-live yung musika. Gilis na. Baba na mi idol. O, banta! Maghaganay tangad to. O, hapit na muna yung... Bahay ni mo vibes. Wala Ha? ginalapag ganiya nalapag. Naaman na. Naman. Ang jacket ko isi ambot nga no. Kunin ko no. Ay, ibalik yung jacket. Dito. Administrator. Mana, kita na kagbalik. Ding ko. Ding Quadra. Pilay na bahay ni mo Bohol Vibes. Wala gina karon wala na ako kalap. Kisga. Kalap. Ano kun ba? Ikaw na po ba? Puli-puli ta ba ka? Ako lang minsan na ba ni? Nagsaray ka mo uli. Regards me sa amo mga idol Dudong TV idol ha. Yes. Oy, Idol Lamos, Dudong TV pod. Yes. Dudong TV. Sana all. Yay! Sana all. Sana all, wa magpauban. Ito man nagkatigbian. Kubanta ugma. Kanus aman ka mo adto. Ugma. Bohol Vibes. Ay. Oy, mga native. Na, Mudako ra na mudako ra na kadugayang paningkamot na to. Sigiyag. Kinabangay ra ta. Sigiyag pakaon mudako ra na. Patient na idol. Bohol Vibes. Modako ra na. Sige. Sige, ra na. Basta naas Chris John TV. Si Janay bahala ana. Ang lanong-lanong. Modako ra na. Sige, ra naghimas. Dala katoy giingon. Bohol Vibes. Oy, Ding Quadra, naanapod naglapag og kuan, pajag. Atong tuslokon. Sige, panuslok. Tuslok ka ninjo. Tuslok ka. Tuslo ko na si John Crisbe. Sige la. Sige. Gikan rabanin ni tuslok. Idol unta mo dako lagi na. Modako ra na. Lago, mo dikit ka siya. Layo ka nang gamay. Murag mo iko. Nakoy primero hong ipakuan be. Ha? Nakoy primero ipatusok tampa ha. Asa i-set ha. Idol unta mo dako. Nga ano, mangkadako na kayo natamang si Idol dun sa ako. Butan ko na kayo si Junjun. Sir Jun. Gapangit mga Oh. kabay. Lovejoy Gundaya. Gapangit-ngit in taon may kay mamalay ni signal dire ato adapet. Oy, salamat ni Idol Junjun TV. Halos ka Idol Junjun TV gikan ako mga isda. Daghan mo ng isda si Junjun. Daghang makubit. Nahanang makubit. Nakoy ipakuan ha. Nakoy prepare. Naay. Wow, masamtan, kontrol man. Nag-set pa ko sa prepare. Okay. Nga naman,
nawa mag-signal. Katugo naman ko. Katugo na. Nawala man si Junjun ay. Sir Jun. Nag-save ako sa hongkuan. Ay, sige. Paabot mo nimo. Nag-save ako sa hong gi-premier tampa. Kaya nahuman naman di ay. Katugo naman si Ding Quadra. Tagasa di ka Ding Quadra. Kaya dungon ka ni Ding Dong. Ako'y doong dara. Dagang trabaho ganiha. Kugiyanan ni Ding Quadra eh. Sige, trabaho niya mo ganiha. Naglapag og bay si Bohol Vibes palayo kog tusok ninyo mga kabay. Vlog shoot. Lag mo diri sa Clarin Idol. Pohon kabay. Whole vibes. Agna mo nakita naman mi Junjun Unta, magka-meet po ta ninyo mga kabay. Arang mag-collab po ta. Magtinabangay ta ninyo. Sana. Dalaba mga trabahon sa balay. So, maayo na inahan or ano ni asawa. Kugihan kayo. Ayaw nga anak. Maayo na anak day ko no. Sana all. Nakoy kuan na rin. Pilot. Pakita sa camera shoot. Yes. Jun. Oh, Imo ni letter T, Jun. ha? Imo ng letter T. Ha? Imo na ring letter T ba? Ako nang tagayon. Ha? Sige, tagayon. Uy, single mom daw. Ay, idol. Ay. Narabay single dad po dire. Hi, Denise. Saka sa Denise ba kayo mo na makita ni mo gusto makita si Asa man na ron? your ex. RG channel mayong gabi. Oy, shout out ni RJ Channel. Mayong gabi ninyo, tanan. Welcome. Kabay. Abay katusok. Welcome nimo RJA channel. Mayong gabi pod. Neges. Wait, kamusta? Didinis na. Okay. Wow, Dinis. Nanong buhok rami makita Dinis. Nga naman. Wow. Mauwa ka ka. Wala rin kumauwa. Saan ka buhay nga pila na ko katuig jigdara ni. Pila na gato sa Gagada. Hi. Ay, Ding Quadra TV. Ha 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 ha. Sana all na imuhay. Ay. Buhok sa ang ipakita. Ha sabig kuan ba itong ex na sa una ron tanaw ko. Sure. Ay. Ang topping. Single dad. Mana, kabata pa. Ding Quadra. Ay, Ding Quadra. Pila da edad nimo? Ding Quadra. Ding Quadra. Udong may dia pohon. Kuan. Nami panahon. Ang panahon. Kung may panahon po na Aras dinis.
Nga naman, di man ka magpakita na ha. Wa pa naka-move on kay di man makita. Pag Di sure, ay. ay. Ija man kung bijaan. Ayawan. Ayaw ah. Ayaw, joke naman ko to. Tiguwang na na. Single dad. Ay, ding kwadra. Tiguang na na. Bata pa mong good me. Sir Jun, nganong wa mo ka motingog Sir Jun? Nag-premiere na siya. Gimingaw na nimo ang si Chris. Oh, may pakita ay buhok. Maubok Kita ko. yun. Ah, 9:45 ako premiere. Wow, sana all na bangs. 50. Bakit na natong airport? Di, bagay biyani mo mura kag kuan. Ay, Dinis Vlog. Korean. Ipakita po ng imong kuan, insik nga mata. So, kay gimingaw biya siya sa imong mata na Wala Yo. na, nibudlat na. dire tan-awon. Idol Jones, wala namang ka. Ako ba tiguwang na dili man halata na tiguwang na kading kwadra. Bata pa mga tanawon. Sa profile pic, oh, sexy kayo. Mailapod sa imong tinatan murag bata pa gyud. Sure. Mon. Si Simon. Pughad pa, eh. Patusok Pughad pa na sa si ate. karon. Okay, then please. Kaya atong tusokon si kuan. Sa ijang premiere si Off man kuan. imo comment sa latest video ni mga idol din Quadra TV. Haha. To ah. Pila na man day kuan mo. Pila na man day pangani mo, edad nimo. Din Quadra. Halas Dinis, di magpakita. Daw nakita na gigayang mata na ang X-ray at tanawon kanunay. Mo nang mataha ko nun na hinumduman niya na po kuno agiyang naong na kuno si mong mata kanunay. Wala 49, mang ghost pa na si Glenn. 14. Si Glenn, insik po ni. Insik og matog. Alai naman ka. Ha? Aron Glenn. Ding Quadra. Ding Quadra TV. 49 na. 49 naka idol. Ding Quadra TV. Mura magdi halata, mura makagkuan. 29 pa. Oy, pakita mi otro imong mata. Mo nang matahan na nabighani si Glenn. Oy, shout out sa among viewers karon. 12 million na. Daghang salamat. Mura mag-Korean ni si Dinis, no? Di Sure, Korean, ay. Japanese. Ding Quadra TV, yes. Dili pa halata na 49 ka. Naapa ka sa Marag 14. 15. 15 ko na ingon si kuan. Dinis Vlog. 15 na kami kay 14, 13. Ako kay Dosi. Bit pag itlog sa kuan. Manok. Si Dinis kay 12. Ay, shout out sa 12 million ha. Nagdugang na, nag-anam nagkadaghan. Di ko kalapag kay wa ko jacket. Jakitan nga Sir June. Wait lang, wait. Jakitan eh. Jakitis. Si Kabay Glenn kay ning paspas magayang heartbeat ba nakita si mong mata. Sugod na ako premiere.
Ah, kuan Junjun, Oliver Junjun, sugod na ako premier. Atong tabangan si kuan Sir Junjun. Si Sir Jun. Oliver Junjun, premier na niya karon. Masiriti si Sir Junjun Shout karon. out sa among 15 million viewers. Salamat ninyo. Welcome sa among kuan live stream. Dinis, mo tagay baka. Uy. Hindi ko na namay baka na. Pangpakuan na, Gatas. pagpalagyan man nagbukag. Paduga, char. Wala, Ano man? ano man. Ala, naara ba mismo to? Nasuko, ang taga-moto na mo. Ding Quadra TV. Muadto sa Kos Premier ha. Okay. Adto sa Bye-bye. Stay safe. God bless. Ganahan mo. Balik lang no. Nga lang hilig magpaduga. Si Kabay Glenn, daghan og buhok. Mao gyapon ang tingog ni Glenn. Ay sakpan dod. Don's channel ha. Sakpan ko no. Si Kuan, Don's channel. Shout Ilapag. out, Berado, Single Mirado, Dad, Abay, single Glenn. dad, abay Glenn. Ha. Single dad bitaw. Dili na, si Kuan. Ding Quadra TV. Ako usa kasi pera gamiton ha. Sana all Salamat nagsipi. ni Kuan, Ding Quadra TV. Salamat. Berado, Single Dad, Abay, Glenn. Dinis, pakita ba? Wow, sana all. Yate. Hala no? For the vlog. Para sa vlog, gagawin ng lahat. Mapatay gid Nga na, kas imong asawa Glenn. Ha? Patay Asa? sa din. Para sa vlog, ramagod na, wa mo na Yan na, man dyan na, no? Vlogger, mga kuan ba? Yan na. Para sa vlog ba? Buhatan ng tanan. Bitaw. Makabot lang ang gigadamgo. Ginadamgo na mo. Di bitaw, tanawa. Berado, Oy, atong suportahan si Kuan. Humana, Oliver uy, galantaw nako. Ha? Naglantaw nako. Naglantaw na ka. Naglantaw na Sa ka. iyang premiere ba? Sana tanan na ay daghang cellphone. Birado, single daddy. Single dad, abay Glenn. Oy, di na single si abay Glenn. Minjo na na. Tamsak na ko ninyo. Oy. Buot lang ding. Tamsakan ka na mo niya. Nagmahuman niya mong kuhan. Alas. Dili ka na makalimtang ding. Quadra TV. Sana all. Kalimtan na mga utang ang ikaw. Dili laman ikaw. Mo trabaho mo kakadinis. Unya. Sige, oy, bye-bye. Ayaw sa. Nangutan, naragani ni. Alas 3 naman good. Wala nakakatiyo. Ngano man. Itamsak na ko ninyo. Ding Quadra TV. Tamsak ka na mo kumanda ni. Ay, labisi pag among kuan do ka cellphone. Tagsaram ko may cellphone kay Tagsara mo cellphone kay kuan ra. gusto ko si mama og duha-duha cellphone. Ag tinuod wa di may ka-afford. Mao din na.
Kasa man ang duha, isa ra man jud dapat. Bitaw no. Sana all isa ra gajud. Anong duhaon man? Si Dines kay duha naman siguro ni tag-iyahan ani Adol Saba daw, Adol Saba daw. Don Channel. Oy, si Don Channel pagbaba kung nagbahay ko no, Don Channel. Ating tuslokon. Aw din. Hmm. Importante na, magid na. Sakto jud ka ding Quadra TV. Importante makatusok ninyo. Ano nang tusok ka ng takla. Taklaan tamo tanan. Oh. Pinabangay lang ta kay nga naman mga Pilipino. Bitaw no. Bisaya ko. Wala mamutingag si Denise ay. Silent mode naman siya. Sige, oy, bye-bye. Trabaho na ko. Eh, Padayon mo. bitaw. Oh, salamat Denise. Sud mo sa kuan ni Kuya Junjun, oy, para man kay hapit na mo graduate. Oo, pohon. Mahuman mi dani nga among live at tupod mi dito pa mi si Jahang kuan. Sabto na itong mga 120. Abot mi mga 2 hours na ni. Okay na. Padugang sa ba? 7 million viewers. Shout out ninyo. Uy, 7 million viewers na oh. Ding Quadra TV. Hahaha. Sige makatawa ni Ding Quadra TV oy. Nalipay mo na kay single mama siya na single dad man ko. Out. Single, wala pa mo ko anak na single dad mo ko. Patay ka ron. Ikaw lang pa doon. Joke ra mga. Pila ra ba joke? Para sa vlog ba? Vlog mo din eh, live mo ni. Di ay ako Di bitaw. comments, ball vibes. Kalingawan mo guni di man ni ingag kuan. Para ra malingaw ba? Wait, tinadanay. Trabaho lang to, wala personalan. Patay talanja dali. Mura. Na mura. Pila sa edad ni Ding Quadra TV? 14. 14? Sus. Agi ikaw? 16 no? Hindi. Paano? 27. Ay, joke lang. Joke lang bitaw. Joke ra magupag mo. Paano ba? Trabaho lang. Kuan na ba kanang palingaw ra sa mga kuan ba? 49. 49. Oy, Ding Quadra, makakuan, ganahan ka maggamatag content. Open me, kanang libre me para kuan. Di pa mi sikat hinuon ha. Pero ganahan na may makikuan mga bay, lingaw ba? Nga lang gud. Di pa mi sikat, si Nga, Abay Ryan ra nakasimple. sikat. Ding Quadra. Asa da pedesag nga? Six na lang. 120 na lang siya. Nakaato na ko sa Altam. Altam. Oh, di amis likod sa Altam karon nag-live. Naamis Altam karon sa likod. Likod ha, pero layo kayo. Last January. Papa may ka-vlog sa Altaman kay ugasa nagdool. Ato mo layo mag-vlog dire sa Bunga. Ay, Bunga Mar. Oy, Bunga Mar. Nakadong na ko dahil baligya na. Na may kuan diha sa Bunga Mar, Ding Quadra TV na may kuan diha, parente. Si og nakaila kang kuan. Sinto Hamura. Amo nang angkol.
Wakay balik ya buwada ding. RGA channel o off na nako. RGA channel. Oh, kita na. Yan. Yan. Di. Ha? Don's channel, RGA channel off na nako. Okay. Oh, man na. Managtuslok. Naba kay kuan na ding. Gibawal naman ang buwad sanga og oh. Sanga may kana may lami kuan Asa sa mga pulutan kanang sanga. Asa ba itong katong unahan sa Larapan, unsa ba nga anda na Ding Quadra TV? Sabay nga anda na nga sityo walay buwad. sa unahan sa Larapan. Na diha inagtugbong da patag mao na diha. Ay. Nanong ibawal naman ang buwad karon na lami man na. Lami biyan ang buwad. Pabay paborito na Tinabal nga ganahan ko. samot ng tinabal. Alam mo parat kayo. Larapan unsay naa didto. Larapan unsay naa didto. Ina unahan sa Larapan na ay. Na ay himuog kanang lungon. Na ay himuog kanang kuan. Pansyon. Pansyon. Sara ulungon. Tigbal samat. Unsay nga na ilang kuan dai. Singan siya. Anong lami man ang buwad na kuan man. Kas og luto og may isudan. Ay Ding Quadra TV unja amo kang tuslokon. Inaghuman ni among kuan. Tuslokon ka namo sa duha ako duha ka ninja plus iya duha sa di upat na yung mutusok nimo siya di ka malipong. Di bitaw. Unom ka kuan. Dennis. Unom ka account namo. Dennis Vlog, stay home. Hala, stay home ko no. Sana all mo stay gapon sa trabaho. Okay, tanawa ako mga sayaw. Wow, sana all. Asa may imong sayaw ron? Asa mga Zumba. Asa mag mga sayaw ni kuan Ding Quadra TV. Unja mo tanaw may. Salamat. Way sa pa yan. Ingana rin tinabangay ra ta. Susuka pod ko ninyo oy. Oo ba, tusukon ka na mo. Tusukon pug ka na mo. Dennis Vlogs mo niya. Dennis Vlog. Tusukon ka sa duha ka na mo. Tusuko pod ko ninyo oy. Tusukon ka sa duha ka dagom. duha may hang dagom. Nakos akong balay gi-upload na. Okay. Keding Quadra, excited na may matanaw sa imong kuan, sayaw. Sayaw do ka ng tsa-tsa. Kuan touch by touch. O karon mga bag-o na kuan. Say bago ba bang. Ano man hitingal patay ito bukan kung panginom yung gani haramo kita yung di ka unggol ex na gani kadungin ka pang ay di second ko sa contest og Zumba. Wow, sana all si kan
Patudlo ay ana na lang og magkuan ta pohon, magsumba na lang ta. Kana, angay ra kog sayog sumba. Pero agahang kinaham sa una katong tsa-tsa. Di ko tsatsa kuan, budots. Pila pa nakuha ni Mato nga sigan ka sa contest. Saka sa saka arong Ding. Ding Quadra TV. Saka pwede ka masaka. Aron makita po ng mga viewers na mo ba arong musamot sila mutuslok sa imong kuan balay. Nila. Ay, balay. Yes, Sunday ga final contest butan ako sponsor sir na naka 4K jud ko. Pamahin pod kanang 2K imuha na mao na TF nimo. Kanang 2K adto na sa manager. Natulog na ako anak. Ay, hala sorry po natulog nila yung mga anak niya eh. Banha mami kayo eh. Gipalit na og konsumo. Ay, sayang nga sad. Makikaon na lang imo kay na naman kay konsumo. Apa lang hutdon. Ga-earphone man ko. Okay. Imurang duha ka danggan makadungog. Sakto na. Kami mga diri kay tarang kuan. Shout out there sa among kuan, 9 million viewers. Salamat Sana inyo. mo 15 million mo. Ga-earphone man ko. Sigap to eh. Pwede ka masaka Dinis. Ay, Dinis, ding. Wa mo kamo Quadra TV saka sa gahigda naman ko. Kag di lawan di bitaw mo tanaw ura may pakita. Nganong lainon magkag isurihan taga balilihan ka? Nga na man ko. Mo man yang inistoryahan gyud. Gasige rag bagbutbut ako iPad. Giwatch mo na ako. Hala. Sorry jud kay banhaan ni pero karon ron ni. Karon na ni pero ugma na agi hapon. Pohon Hihihi. ugma ka lugar. Sige na ding, saka na. Kaya kayo magkuhan ko magdanan. Ano ba? Patay. Pulma ka. Nanagdanan ding, kat na, kamang. Grabe po ng kamang oy. Di lang kanang kurap it laman nagdanan. Saka na ate ding aron kitaan pughad. Pughad gyud. Grabe mo ng pughad oy. Alami mo ng pughad mo ra ba ni paborito na samot nang dinong aga na pughad bitaw alami ado pare sa ginamos. Agahang paborito ka ng bugok. Sige na din aron makita ng pughad ba kay gigotom na may no may kay istoryahan mga dinis og pughad. Mura gabi. Mura gabi. Mura gabi. Mura gabi day. Diyan na si Juan. Sweetie ding din ha. Diyan na si Tiding. Sana all. Uy! Hi sweetie ding. Hi. Tua. Welcome to guys. Dili na ko saka kay lagat-lagat.
Kinsa na? Lagat-lagat ko. Ano, Dennis Vlog. Dili na ko saka kay lagat-lagat ko. Sa na, pao? Lain lagat, uy. Kanang Wow. pughad ra. Dilili ka mailhan na 49 na ka, Ma'am Ding. 49 ako ay January. Ay, January pa. Ay, belated ay. Yes, January. Ah, Yes, January. Yes, January ko na 49. belated Valentine's lagi. Lincoln. Wow, happy birthday day. Si Ma'am Ding. Dili na ko sa akin, lagat-lagat ko. Ay, Dines. Dili gyud Tsaka na no. Denise. Hamis kaayo si Ma'am Ding no. May Daw, ginay. no? Gyud ng single mom ba kay kuan ka ng basta maunat. Uwa. Lamion gyapon at tiding mangitaan ako piso natog pisot dire. Wala pa ni pisot. Asa man ang pisot dapat Dennis Vlogs. O man lamin na pisot kay na may tik-tik gatago. Ay, ano man Ah, ka? mangita ikaw dahil. Suman ba suman tik-tik. Sana all na cleavage at tiding. Ate Ding, nako no kay cleavage. Ingin si kuan Dennis Vlogs. Tabuni. Si Dennis day wala cleavage day. Ingan si kuan ate ding wa ko nung kay cleavage. Asa man na? Man si hindi sa man lagi kas Junjun. Wala man Ito lang ganing ang premier. Ah, Premier ni premier Johnny. Mira, Karon. ang ilaglag ang isa. Mura Ilaglag ang isa. si Wonder Woman lagi. Sana all na cleavage. Dool na mo sa paano niya Ma'am Ding kanang dagat. Dili na mo kahilwis Doon ako. murag Doon ako. Bisport. fishport day. Mangisda ta diha. Lami mo guna kad nakadong mo kukuda sa kuan bunga mar. Sa una pa to. Oo, At bang yun giwa na lagi. At bang sa Bawal na elementary. ang mga buwan. At Oh, bang sa una pala to. At bang elementary niya ana sa Buwan doon. Pinabaybay ba? Diha mi sa una. Nagkuan mi diha tagay-tagay. Pila edad imong bata Ma'am Ding? Tracy ni. Grade 7. Oh, uli taon na din na. Grade 7 na. Panguran. Dako na din. Aw, ana na po na Oo pohon na. vlog na po na pohon. Asa ra si Ma'am Denise? Solid jud mo ba? Ano sa may plano na to Ma'am Ding? Ano sa mo ta magkuan, gamag content na to kay anda man eh. Nakita mo sa kuan ni Junjun TV. Diha mo ko. Nagkita mo miss kuan. Makdo. Labi Pasama- gilis kalamay. Kano sa to nga kuan gi-upload niya mga isang buwan na Yes, February. February? Sige among kuan. Na dito. Ano i-upload sa imong kuan WDC? Siya upload. Sa iyang kuan. Sa iyang channel. Dennis Vlog. Nagluto kog panihapon, haha. Unsa imong giluto, Dennis? Kanang kuan. Kuan tulip. Tulip. Nya. Sulit mo yung more. Oh, santo.
Toy lami. Bitaw. Saman, Ma'am Ding, magkuhanta kay, pila na ba ano, isda na, pila na Bye. bahay ni mo. Kuan. Sige kalagas kuan na ron. 627. Uy, sana Hapit all. na, hapit na. Hapit na. Tuloy ang pangarap ng yapuntahan eh. Oo. Naging ano, ulit na. Tagugay Makakabot ng talaga na. matog, oy. Ha? Tagugay ng matog. Sige, naghapdos ko Ikaw? mata. Ay, mangisda Sige. ba? Sige, pangisda, no? Asa pagkatigsod, Ma'am Ding, og mangisda ka. Karang nang mangita mo kung na mag-live, na magkadlawon. Sunod, Ma'am Ding, adto mi sa kuan. Mag-live mi atos dagat. Uban ta dito magpambot ta, mangisda ta. Aron makakuha ta. Oh, Hagna, no? Na may nindot na sa kuan sa tingnan na nang nasa ibabaw. Ibabaw sa hagna ba ng anang strawberry farms, mayana. Mayana, sa Mayana na nindot ko na diha. Tinood to na Tuman. Maya. wa kalimot na ko. Human na ilang premier. Human na. Naman na. Mubalik na si kuan ani. Sir June. Tug mag-ilis mo kanong alas 10. Ay, oo, di ay. Mag-ilis do. Balik. Ano man? May na ta? Paabdo nang namagkuhan eh. Masunod ta. Masunod lang may Ma'am Ding, kung musulod ka to sa iya. Sa iyang ilis. Sa iyang kuhan. Kaya mong paabdo sa niguan. 2H. Kalamay reawa ati ding 2023 og kauli ko. Ako bertong gi tagaan si Junjun og kalamay, mga tagaan pag ari nakita na mo. Sige bye, hindi mo sa live mga native. Bye-bye, Don Channel, bye-bye. Basta nga, flavor dito. Yung mong gihatag ni Sir Jun. Katura kung wa may ubi, katura lang nga og ano kalamay. Duha man Ganahan, klase. color white yung flavor mo god, ganahan. Kinsay color? May color white Buko. kalamay. May color white kalamay oy. Awa day. Atong koloran. Tuwa. Kalamay daw tiding. Uy, mauli si Dennis 2023. Kita-kita alaman ta mga katusok puhon. Nami upat ka kuan ni mo Ma'am Ding. Ayo lang kuan na kay upat na mo unom di ay unom tanan na mo tusok nimo. Siya di ka mutambot. Yati kuwamog mantali imo gingon. Kuwamog. Kuwamog sa lubi di ay. Grabe si Sis ay. Kanya pughat karon kuwamog na po hihinganlan. Sige live na ros kuan. Mag-live na, balhin na siya. Mabalhin na ka. Kung atuon sa si kuan. Oo, sige. Sige, salamat, bye-bye. Salamat po, Ate Ding. Bye-bye. Thank you, bye-bye. Stay safe, God bless. Simple yun. Ito yung kuan.
Itong ding ano? Ding Quadra TV. Na Ding Quadra TV. Yati kuha mo. Salamat ninyo. Katusok Ato ang kabay, ato agud ni. o katusok. Buwan na raw ng signal no okay na noon. Na full na to ah. Hindi na para ganiya. Excuse po. Ay, comment lang sa mga gusto lingaw diha, mga 8 million viewers na mo. Oh, 8 million viewers. 8 million. Salamat sa inyong Milyon na. tanan na mo kay Ding wala pa man nag-live. Ay, at Ding wala pa di ay. Gikan mo to gipasignalan kon basig na nilag. Sir June, Salamat ninyo. salamat nimo. Okay. Kay imo may gisignalan pod. Okay no, Bisaya word. Okay ra. Dito makuha sa YouTube niya Bisaya. Wala. Saka sa Sir June be, ug di pa ka mag-live. Sir John, imo ning TV. Wala ko ninyo to wala pa ko ka-vlog. Lockdown pa dire Norway. Ag lockdown wa pa gyapon di ka mo buo ng COVID na. Ikaw man. Iba. Wa ka mo buo ng COVID na. Si mag lockdown. Nga na mo na basta muangay magsige gyapon balik-balik. Unsa man na kana? Niangay na ninyo ang COVID mong nagsige og balik-balik. Itaw. Stay safe ko no. Stay safe ni kuan Dinis Vlogs. Asa ni? Naasa kuan. Kuan na daghan ra bag COVID diha. Yawron. Norway. Norway di ay. Norway. Grabing Norway. Dinis, foreigner imo ba na? Isa ba? Dingko na foreigner day ba na ni Dinis? Oh, murag foreigner ng bana ni kuan Ma'am Dinis. Sa man ron. Alisa ko na kuan. Hapit na. Sunod na ta. Itan na rin, paningan na rin. Bana dito, engage pa lang, wala pa sure. Kana kay engage na, hapit na na. Dinis Vlogs. Padong na, bana. Yan, dito na. Mara nagugkuhan. Basta engage na das gawas. Padong na, no? Ug diri sa mo, ato pa, gipanghatda na ka. Nga na ba? Lain na ba ng panghatdan kay murag na apay kuan nga mapalpak no. Giatubang na ba? Pero dito sa gawas, kuan na nahug na jag sureball na. Sureball nga na iya na ka. Iya na. Grabe giharang sa COVID among gugma sarado mga border. Grabe din yung COVID din nagharang na apektuhan. Padong na dai. Ay, Dinis, imbitara in taon magkuha na mo. Wedding na kay makaon mig litson. Panit lang god. Dinis, asa man ka magpakasal? Pangingon in taon pod kay gusto may mukha kuan, litson. Giapektuhan. Sakto jud ka Ma'am Ding tanan yun. Pati mga sagbot tanan. Tanom. Giapektuhan. Diri ang umigas diri sa mua gamas mangani kay mahadlok matakdan.
Diri Norway kay aron why manukos. Ay, grabe ka. Grabe ng taga Norway. Sa Is, manang taga Norway, tihik na kay di angay panukusan. isa ra gud ka chicken, isa ra ka hiwa, Ikaw, Jokoy. isa ra ka kuan. Anang palamig. Di ko na ba that's land. That's land. Siya, that's land. That's bagi lanlan. That's, Uh, that's kanang naikuan. Kanang ligin-ligin. Sa una kay nanukos me. Agamang kauban kay kuan. Kamulo may pangaon. Dama may kauban nga wa mi kaila basta lamisa. Sos. Agbula-bula ijang isud sa ijang bursa. Nakita ko. Nagdiga-diga Ano man? lagi ijang bursa lagi. Sa Denmark dahil ka taga Denmark man ako pisot. Wow, Denmark. Grabe naman mga kuan man. Aw mga- sa Denmark dai kay taga Denmark man ako pisot. Pisot din ang mga taga Denmark. Ngano man ang taga Denmark nga pisot man? Pay usukuan nila ng dakdak. International yan si Dennis. Namura. Ay, Dennis. Ma'am Deng. Solid gini sila ba? Solid na. Dennis Vlogs. Sa una manukos mana siglin. Ila. Pilalos kaso saging ra o ginamos. Grabe. Grabe. Grabe naman na. Sagdira at least na. Kaysa wa. Hala Ako no. ra daw pakang pagtuli. Ako ra daw pagpakang magtuli. Sa may Dennis Vlog. Ikaw na kunoy bahala sa imong foreigner. Ikaw na kunoy patuli niya. saan man na Dennis. Aw, gamitin lang nagkuan. Sa may gamiton ni mo pakang. Kuan. Pisot. Flies o kanang sundang bitaw nga habo-habo na. Burot lagi na guman. Pisot ingalan sa pulir man. Okay. Dili man siguro tanan pisot. Bitaw. Di man siguro tinuod ng pisot ng kuan. Unsa man nganong napisot man ng taga kuan? Di siguro pud na tinuod oy. Depende man guna sa bansa baka na may tradisyon ato kay Pilipino ang mamo ginato ana kinahanglan dihiwaon kay aron mogawas ng tiktik. Traso ibunaw sa tungoy. Traso. Laon sa nagtraso. Braso ba? Oh, traso? Tra- Tra na gipaak sa aso. Lain mo nang ibunaw sa aso kay kuan man na 2x2. Grabe. Yan nakada. Tuso. Tuso. Dai nga si Ding Quadra. Mga tuso pisot man mostly European. Pisot din ng mga European di ay. Wa mo kita ana sa kuan. Katong banabana sang ati European man bud to, pisot da ito. Ala no? 2 4 ba palay. Wa may kay bawo karon pa. 2x2 ba kalay. 2x2 kadako unsa man? Grabe na ko ang 2x2. Uy, Ginoo ko. Grabe na saan naman nimo Dennis mo. Man, Ginoo ko. Saan naman na? Dako man na imong ibunal. Truso di ay sani ba di ay. Samot nagtruso kay buo pa. Wa pa ikat. I-chainsaw na lang na aron makas-a. Hapit na yehe, hapit na. Hapit na. Hapit na musaka o ni saka nagigbuwan. Lamdag nagagkayog ang pahigugma diha niya. Ito no. Ngano man. Pagpaghigugma niya nimo diha niya. Anong lamdag man.
sa ilawom sa kabuan nakita na nga ahong Maria. Maria ang palad. Oy, atangin yun dahil ka mong na i-uploaday na kan. I-upload na mo, i-edit pa. I-edit pa. Nasa part 1 ay part 2. Grabe, enjoy yun mo. Grabe yung muot costume ni Kabay Glenn. Grabe, makanganga, kagisig, wait. Ga LS na Junjun, ano sa mo sunod mag LS Ding Quadra. Mo. Mosunod mi, Ma'am Dili. Ding. Ano sa ado ta mo? Ay, sunod nag-abot na mag- mo og 2 hours. Dili, ano sa mo sunod mag LS nangutan na siya. Mo kuha lang mi. Mukuan na mi, among LS is kasagara LS na mo. Basta si Kabay Ryan to sa Tagbilaran. Mag-LS mi og kusog ng signal. We. mag-LS mi og Tug kuan. ako. 11. Mga 11 mi magsugod. Taman mga kuan. Mga alauna, ana. Alauna, alas 2. Kita-kita ta. Next live na mo. Daghang salamat din, Jo. Abot mi mga kuan ron 2 hours kay Ni-react man si Anadit Kamanso. We. Tinuod mo dyan po na. nga. Ang gugma moraras buwan. Unsa man ngano man ang buwan ay. Ug ikaw ngit-ngit. Ako kalamdagon. Ganon. Okay sa gabi. O sa gabi, Ma'am Ding. Sa gabi, Ma'am Ding, sa gabi. Kaya ang adlawan, busy mi kay namin mga binuhi na paan, Iro. amigas, iro, mga sa ba mga mananap. Napo may kanding. Di ra ba mo sab-sab og kanang kuan? Sagbot. Ay jang sabsabon kanang humay kanang padung na bitaw harbison. Ara kabantajenon tong kandinga. Sos. Pura gaba ni abot may bisag asa kay nangitas kanding didto rom des humay na nabsab. Nasuko ang tag-ijas basak. Ano man, wayo kay magitig ba sa kanding? At tigbaso na lagi unta anja kay niabot man ko. Susahang giingnan og ngano ansa naman kanding ihawon na kuno ni ja. Tagae kog 1,000 kay Okay. bahala ikaw na ikuan na. Niya. Ay, Ma'am Ding. Mura na ron. Si Ma'am Ding kay Haha, mura na ron. ma-upload na siguro to ugma siguro to ma-upload na tong ano. Ma-upload na to namong gi kuan kaniya gi tingana na. Ito among gi-edit ganina, masig ma-upload na to unja. Mura to kuan. Tangin ninyo kay Tangin nyo. kinalingawan dito. Kaya mo mura na naman sila mga artistang pangbunawag ko. Artista nga kuan, uwengan. Hoy, excited na ko makakita sa sayaw ni Ma'am Ding karon. Hapit na gid Ma'am Ding. Paabot lang. Kay mo tan-aw may naghuman ani nga kuan karon. Mo diretso may sa imong balay. Manuktok may kay kaon magi panggutom. Si Anadet, asan mo ka Anadet? Hihi, okay. Anadet. Si Denise, nawala si Denise, murag naggiya na dang gitole ang yang kuan, gipakang na gyud niya yang pisot. Hihi, okay. Mga unom. Kira na. Unom. Kira na. Sila man duha ra may mo. Duha man naman. Ay, ikatulo ang kuan ato ang channel.
Iwa na lapat ng channel. Buwa may laab. Ayo, wala. Gilantaw rako guys. Gilantaw ka, galuto ka. Apil mi anay mo giluto. Ha? Buwad ra ba yung mong ganahan? Di Nay ko buwad diha. di ko mangay buwad tinabal ako. Grabe mas parat mo tong imo ha. Kanang Lami tinabal bitaw nga abot na og kuan 3 ka buwan. Aran lami alagi. murag ni maho ang mga anso. Anso. Anso god. Lami man gud. Gaso-aso. Loto. Lamia maron. Basig lodon ka dinhi sa galantaw sa mong dagway. Basig di ka magkadimaon na magluto. Dinis basig napagod na diha. Ano man. Ay, Ma'am Ding. Sige, gutom ka diha, Ma'am Ding, ha? Buwad arang lamiya, mahal ka do dire. Ah, mahal lang buwad diha dai. Dire kay mahal magyapon dire sa kuan. Galapwa ra ko pasta. Imaginon. Ay, lapa imaginan. Unsa man mag-insa man ka, mag-spaghetti ka, mag kuan kanang salad. Imaginon ka mo gilapwaan. Grabe naman na. Patay. Di man madutla ba duhang buwan yung lapuan kay gahi ang baga nagpubaw. Kubaw sa tail. Grabe na liki na god. Miyaw ng pasta o baka pasta ka ng pasta lagi na papilit sa papel. Di ay, Ano sa manay? basta bakal Makaon ka na. Basta bakal ka nang ipahid. Mo lagi makaon na ng pasta day. Mao ba na kanang pasta nga ipahid? Sani ba di ay? Matugay ra kay wa ko kakaon. Di man gud siguro na makaon. Wa mo gud nga na kay taga kahoy man ni. Buwad siya ko alam mi ng buwad Bisag kuan isang sa pagkadaadlaw kasi kagbuwad. Lami ginang buwad no. Si Kanis Dinis Tamot Vlogs. lang nay noodles ipares. Mm. Kulot-kulot baga may kulot bitaw na noodles. Kulot bitaw. Oo gani. Kanang Amawa magluto-luto. pasta ba pang spaghetti. Spaghetti ra mo pinabawa na mo may kabawa ng pasta. Pasta pang spaghetti. Kay bawo lagi ko ng pasta lagi abi ko katong kuan. Itong pang pahid bas papel. Kanang ipapilit bitaw. Paste dito og in English no. Paste baka ng isda na papilit sa papel. Ang problema kay Bisaya man gud mi mo kahibaw og pasta. Kamao de ka mulotog spaghetti dinis. Spaghetti pa ba kabalo ka? Dinis. Basig ka ng kuan. Panghatag po na imong niluto oy. Kutas na pod. Padaras Palawan. Way Palawan sa ila Western Union na siguro na ML. Cebuana. Ikaw na lang. Shopee. Palawan video. Amawa pasta. Amaw pasta pang spaghetti. Nawala na si Ma'am Ding, murag ni kuha na to, ni bali na to ni Sir June. Si Dennis, tanaw po ka na Sir June. Tomorrow mo abot mig 2 hours karon 39 na lang po, hapit na. 39 leto na. Masabi ko. Kuan daw. Matusok sa ako ni Kuan. Ding. Og ni Dennis. Ba po katusok sa iya. Dinis itusok ka to. Mana Dennis vlog. Dinis vlogs. Ipin man na ipin itong ila ganiya. Ipin kero. Di murag nakakuan ako di basta di maingana. Di to the speakers. Sige la. Ikuan ko nula. Dugay ra kay di mapin. Ito nakapina na. Nakapina na sige. Hapit na, gamay na lang antos mga kabay. Makaluwas na dito sa mong dagway.
Makalawas na dyan mo sa way dagway. Nga naman yung dagway dyan. Sama, hindi naman yung madag, paadyo. O pwede wala na yung atos vulcanizing, ipabulkit na ni. So, pwede pala man. Mati ka na ilang giingog plastic surgery ba? Ano man, Di ka ingog plastic surgery. Sa to ba plastic? di tinood. Plastic ko na. Kanang bulkito na og plastic sana ba? Wala na, di na tinood. Amaw. Linis, tagay me. Labi na si Kuan. Lines. Ano mo? Alam Alam niya, di. Pensa ganina bito. para sa vlog. Ako mga ni. Ikaw, ingon na ganay mo. Lahat. Good. Medyo ba? Yan, andun na. Juk-juk kung nakabot ani. Sa pamaliban nito. Welcome. Arato, welcome. Diles, panghatag sa spaghetti ni mo in taon, gutom na. Kasi de oras sa ilaha karon. Advance man tawag pila ka oras dai. Diles, unsang orasa ko ron sinjuha karon diha. Kay advance, Graduate na ninyo inyo YT aron magpalupad ko. Salamat. Sige si pag-graduate na may mupasa na ako sa mga requirements ugma. Karon kan maka-graduate na mi. graduate mi kuan. Kasi ipalupad mo heart para ni Ma'am Deng. Hat Advance mo 7 Seminars. hours. Advance like 7 hours. So sa to 7 hours. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. pa din ahiya ba? 4. So alas 4 pa sa ilaha. Ha? Alas 4 4 sa pa. hapon? Sakto ba Ma'am Denise? Kuan? Alas 4 pa si hapon diha sinjuha karon. Na. Imo mo amo sa dari ya. Dawat na siya, kalipat lang ka. Imo lagi. Manundog mo ka na. Ano panundog ka na. Ay, Ma'am Dinis. Ma'am Dinis na lang di sulit na to. Saan ni? Ha? Ban baka dun. Ilan Sergio. na si kuan. Sergio no. Di ilan na. Di ka kumari ka mo. Advance. Ma'am Denise. Last. Nilagbas magbaho sa spaghetti dare. Oy mga kabay. Oy Denise. 2 minutes na lang. Say goodbye na tayo. Upaw. Sa Juan. Nilagbas ang spaghetti dare. Inuo pang hatag in taon pod. Manginahanglan. Gutom ba ya pod? 2 minutes na lang. Mahilak na ta kayo magbabay na ta nila. Sunod na po. Di nga magbabay na. Kuha na. Anong babay ba na? Sunod na po. Penjas gardong suto. Ha? Ba't naman? Namasapat. Ano? Tusok pa ta rin isa. Glenn, traidor rabak daw ka. Ingon Japong. Nganong na may traidor dan eh. Glenn, traidor ba daw ka? Ingon Japong. Hala no? Anong na traidor man ko? Di, panandamdaga naman yun. Di man ko traidor. Tinunod anay mong gusto nga sa una. No? Anong na traidor man in taon. Di po oy, di ko traidor oy. Bahala na diha. Bitaw. Nibusagak naman ron. Kaihi naman siguro ka. Sabi.
Wala ulan ko eh. Sakit ang likod. Ay. Hmm. Yehey! Ito naman yung mga pinatakalis na mga kanan. Mga 210 siguro. 210 na. Ano? 210. Yay! Niabot kami 2 hours. Daghang salamat ninyo sa inyong suporta sa among kuan live stream. Katong si kuan. Ito to? Jen Osaka from kuan Tagbilaran. Tagbilaran. J. Claren ang iyang address dito. From Tagbilaran. Daghang salamat sa imong suporta. Kang kuan Jinin Akaso. Binansya Akaso. Kang kuan Dinis Vlog. Mag-end mo? Ha? Ha? Bag-o pa man kang mata. Mag-end mo? Mag-in na ko Ay, lang sa mata. Kanya na Opo. mga kan, mga 10 minutes Ano mo? pa. 10 minutes pa. Oh. Ano yung 3 hours na pa ba yung may nananaw ni? Nintan ako kag 3 hours. Mura mag Tuwa siya niya i-stay. Naka-busy raman ko niyang laptop ninyo buang. basig kuan gatugon pa ka. Di bitaw. Di bitaw padung na may mag-end mga kuan. Mga 10 na 10 minutes. Ha? 210. 2 210. 2:10. Nawa na ba si Denise? Atuan na nabiling siguro si 1 ate. minute po. 210. Hapit na. Ayan na dyan. Imo, niya plus si ate. Tulo kita na lang tulo din. Ano balik na pag 5? 5. Na alam ko na mawawa. Mawa. Ang ano niya, tubig-tubig man to. Pila na Adto mo pag live lagi atos tagbilaran aron tarang inyong signal. mo lagi yung makuli. Ngit. Di, nag-live may gabi eh. Si kuan dito sa Tagbilaran da ning kuan ko ning saka ko diha sa bahay. Ang mga alauna ba to? Ako ang gipagtanaw na kay mo ra man tugmubo ra. Di Yeah. wa pa man to ma-upload kay StreamYard ra man. Isa ka adlaw Ang man. StreamYard mga 8 hours man siguro sa Isa ma-upload o. ma-upload lagi. Hindi ma-upload. Di dito. og maka-live ka ba? Ug naka-live mo, pwede mo kumutan-aw saka pod ingan ning buhat ninyo. O ka bantay. Sa oras sa dahil. O ka Sigwa bantay na. gahapon. Signa humana. Si kuan gabi eh si kanang da may viewers gabi eh si kuan Edgar. Kuya Edgar ba o si kanang kuan? Edgar. Kanang taga Putlong kam na pod aron lingawar naputod man. Niingon si Edgar og utroha ba utroha. Utroha kay ganahan. Di man may viewers gabi nga badge. Mo to siyang niingon nga kuan ipautro ko no. Awa naman kay nawa naman lobat po ko. Da si Adto lagi mo og kanang kuan mag-ato mo tagbilaran. Tarang Pwede ra ba ako niya. Musaka ra si Glenn. pwede ra masiyak-yak dito sa Tagbilaran da musakar ako. saka lamang ka. Oh. Da kuan naman mo ang signal daris kampo mo kusog ra man sa Karon, mga kusog naman karon wanay kuan. mga kusog na kasagaran karon. mo Pero kusog sa inyong pabit dita. Dita ra karon, kusog Oh, na. di tara kusog na wa Sa nga naman. rasa kusog na. Kuan man eh, naaman mismo turon sa ibabaw bitaw Ilasito. Na, ladua man. Dia ibabaw Ilasito lagi mi kay nagpa-signal mi. Naman po nang giduwa og email na res ubos di. Uban-uban na laman pud mi. Nya pohon og mag-LS mo otro pagpahibaw mo daan. Oh, Pahibaw mi. oh. Karon lagi kay magsige na mig LS kay kuan na kanang murag hapit na Pila po. ni Hapit. WH. Wang. WH sa pay kuwang na mo ba?
ang kuan pa na pay Mora ba mo lagi ni kinaliseran. Mo Duha. mo na may kulisiran mo nang nag-live may anja mag-vlog pud may na may mga video nga gipang edit ja mag-live pud may inang kagabi kay arong doble ba nga mo saka pag among watch hour. Oh, Kay mao may problema kana watch hour na dako ra ba ag points? Di man pareha og kanang ang kuan ni YT ang halimbawa og daras Pilipinas ang inyong mga viewers gamay ra na og watch hours nga ihatag. Ug naa ang inyong mga viewers sa laing nasod dagko na nga oras ihatag dagkog point. labi na siguro sa kung anong kanang asa man kanang sa gawas no. gawas di nila mga viewers Lagi gawas. ug naa sa gawas ang inyong mga viewers dagko og oras ihatag. Mas lami og naatay viewers nga kuan gikan. Ipahibaw lagi na og na may mga kaila nga nas gawas. Aron bisan kani na si mag-itutok na nila. Ano bitaw si kanang Dennis Vlogs. Naam ni sa kuan sa Norway, sa Europe gyapon ni siya. Classmate na sa una mo support pud ni siya baka nang kuan ko di napod sa YouTube pero di tituslok ra siya kanang musab ra siya og nay mga buhulanong vlogger ra ba nga mo kuan nay white support ko siya ha. Ayun mo, siya. Wabe magilapag imong kuan gani ha, gilapag patuni mo. Agamo itang plano des kuan gabi kanang pabuntagan ranta namo. Ayaw mo da ng silent LS kay maot nagkuan sa inyong analytics. Maot day. Pag-ingan nira mo. Adyo mo kas try ang mga LS nga ng silent LS. Maot na makamaot sa inyong kuan analytics. Ana baboy daghan na buhat. Inyong algorithm. Dili Makamaot ng silent LS paminaw na lang mo kay nakoy ka ingani pud nato ba ang nakaila diri Singapore. Mo may diyang kuan. Kay boses ba nga palisi sa YT. Isa 10 minutes na. Sud mo LS ni Kuya Junjun daghan na bro dadto. Musunod ra ba to? Dinis. Ko ka kuan na ni kang Junjun. Di ba mo nagkagawad sa una? Be sa kuan. Sa kuan na sa kaning ganay siguro. Alicia. Alicia na siya. Taga kuan na si Junjun. Kaning ganay. Silingan na ni kuan Ma'am Dennis Vlog dito sa kuan Sudlon nya. Di ba na siya taga na po? Dili. Murag nakabantay mo ko na sa una. Nakainom duman ko murag pamilyar na ang tawhana. Namin sa munisipyo ko siya nagkuan trabaho. Regular man sa munisipyo. Sa munisipyo da ito, sa munisipyo. munisipyo. Kuan niya kita. Kuan na sila, igagaw na sila ni kuan Kuya Miguel. Di barkada pa jud. Ara siyang ikuan, ara nga tunay diyang baypon. Isipan mong kung kanunay. Yes, mo siya karon. Magsige na siya live. Gailis siya karon. Nasa LS karon? Mga abroad dyan kuan mga viewers. Mga viewers ni dyan, mga kuan taga Europe, nga nakasagaran no. Muni na siya? Dugay ra. Dugay ra. Ito na uban sa among vlog tabangan po mini dyan nga kuan. Mo ila inag-live nga naay mo sir bitaw inagkuan. Tabangan mini dyan kay kuan ko no. Luoy taon pud me. Naluoy dyan na mo. Apit na. Ano lang. Mga 210 ramit kay arong kuan kay mo napa may kuanan. Tusukan. Sige po og magkuan mo mag-LS mo pahibaw alaman ko. Pahibaw aming kuan aron makaibaw mi. Mag-end na mo ron? Mga 210 kay sakto pod mga 2 hours lagi to kay kuan man to ganina good.
Busod ta saka Junjun. Lubat na lang ko. Sagya man. Aro tay. Salamat ha. Salamat. Salamat mo namin. Sige. Naog na ko. Sige, sige. Amping mo diha. Salamat kadyo. Salamat. Salamat kadyo. Sige, amping mo diha. Amping mo dia, amping mo dia, amping. Sige. Sige. Dinis, salamat po. Salamat kay Dinis, Dinis, kay Ma'am Dinis. Deng. Ug sa among Quadra mga kwan, TV. Sa atong mga viewers namo nga supporters. daghang salamat ninyo. Ito stay safe. Bye-bye. Bye-bye. Stay safe. God God bless. Babu.